Maayong adlaw o karon nga adlaw magatuon na sad kita. Ang atong pagatunan karon mao ang pagsulat sa dako o gamay nga litrang A. Andam na ba mo? Okay mga bata, tanawa ang kamot sa hulagway ug asa kini padulong. Gamit ang inyong tudlo sudtuga ang direksyon sa kamot para masubay ninyo ang pagsulat sa litrang A. Isulat sa hangin ang imong tudlo. Ang atong unahon karon pagkat-on mao ang pagsulat sa dakong litrang A. Ug palingon nako, tanawa ang kamot. Magsugod na ta. O karon, atong balikan ang proseso sa pagsulat sa dako nga litrang A. Sundogan ninyo. Atong balikon ang proseso para atong matiman-an. Mga bata, tan-aw ug sundog. Okay, nakat-on na ta pagsulat sa dakong litra nga A. Karon, anhin na ta sa gamay. Og balikon nako, tan-awa ang kamot. Og gamit ang inyong tudlo, sunduga ang direksyon sa kamot para masubay ninyo ang pagsulat sa gamay nga litra. Og duha lang ka steps ang atong sundon para makabuo kita og gamay nga litra nga A. Magsugod na ta. O karon atong balikon gihapon ang proseso para atong matiman-an. Tanawa mga bata ug timan ikini. Balikon na sad nato ang proseso para matiman-an og mga bata sunduga. Ug mga bata, nakat-una gid kita sa pagsulat sa dako o gamay nga litrang A. Unta na, inyo kini praktisan. Magsulat ka og daghan sa inyong notebook o papel para dili kini makalimutan. Mga bata ha, sabot ta? Okay, o kini si Teacher Joy moingon, mayong adlaw ug bye-bye.